Sirach 40. Ang matag tawo gihatagan og daghang bulhaton, usa ka mabug-at nga palasanon ang gipahamtang kanatong tanan gikan sa adlaw sa atong pagkatawo hangtod sa adlaw nga mabalik kita ngadto sa atong inahang yuta. Puno kita sa kalibog ug kahadlok, nalisang sa adlaw sa atong kamatayon. Ingon ni ana kitang tanan gikan sa hari nga naglingkod sa iyang matahom nga trono ug nagsulob sa harianong bisti o korona ngadto sa labing ubos nga tawo nga nagbisti og nuog ug nagpuyo diha sa kakabos. Sa tibok natong kinabuhi atong masinati ang kasuko, kasina ug ang kasamok. Kining mga butanga makasamok kanato. Nagkinabuhi kita taliwala sa mapintas nga mga pakigbisog ug sa kahadlok sa kamatayon. Bisan kun mohigda na kita, naghuna-huna kita sa bag-ong mga kasamok diha sa atong pagkatulog. Diyo tayra kitag kinatulgan kun aduna man ugaling sa paghikatulog nato sa mukon kita sa atong mga huna-huna nga daw nagmata kita. Kun magdamgo kita nga nagdagan gikan sa usa ka kaaway, sa diha nga hapit na kita hiapsi, mahigmata kita og mahuwasan sa dihang makaamugo nga wala di ay angay kahadlukan. Ania ang kinahanglan nga atubangon sa tanang mga binuhat, sa mga tawo ug sa mga mananap, apan ngadto sa mga makasasala, ito kapilo ang pagkadautan niini. Ang kamatayon, ang kasamok pinaagi sa kusog, ang pakig-away, ang gubat, ang katalagman, ang gutom, ang sakit, ang kamatay. Kining tanang mga butanga gibuhat tungod sa mga dautan. Sila mao ang hinungdan sa kalaglagan. Ang tanan nga nagikan sa yuta mobalik ngadto sa yuta sama nga ang tanang tubig mudagayday balik ngadto sa dagat. Walay butang nga gikan sa suborno o sa pagpanlupig nga mulungtad apan ang mga bunga sa pagkamaunuon magpabilin hangtod sa kahangturan. Ang bahandi nga nakab-ot pinaagi sa limbong nahisama sa usa ka sapa nga nag-awas sa panahon sa ating dalugdog. Nag-anod sa mga dagkong bato diha sa iyang pagbulog apan unya sa kalit lamang mauga. Ang mga anak sa mga tawo nga wala magtuo sa Dios dili magbilin og dagkong mga banay. May sama sila sa mga tanom nga buot mogamot diha sa pangpang ug sa mga balili sa tampi sa suba nga unang malaya kay sa bisan unsang tanom. Ang mga buhat sa kaluoy o sa gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang kinabuhi tamis alang kaniya nga wala magsalig sa uban o kaniya nga nagtrabaho aron mabuhi, apan mas maayo ang pagkakaplag og bahandi. Ang ngalan sa usa ka tawo maampingan kun aduna siya'y mga anak o kun magtukod siya usa ka syudad, apan ang pagkakaplag sa kaalam mas maayo nga paagi. Ang pagpanag-iya og mga hayop og mga kakahuyan nga mamunga makahimo kanimong bantugan, apan mas maayo ang paghupot og usa ka asawa nga imong gihigugma. Ang bino ug ang huni makalipay kanimo apan ang usa ka malipayong kaminyoon mas maayo pagayod. Ang mga plauta ug mga alpa maghimo og manindot nga huni apan ang usa ka maayong tingog
mas maayo kaysa bisan hain niining duha. Ang kaambong ug ang katahom makapahimuot sa mata pandili sa makaanindot sa bag-ong subol sa panahon sa tingbulak. Dili ikaw mahisalaag uban sa usa ka maayong higala o silingan apan ang usa ka but-an nga asawa mas maayo kay kanila. Maayo nga aduna kay mga igsuong lalaki ug mga magtatabang sa panahon sa kalisdanan apan mas makatabang og dako kung magbansay ka pagpanghatag ngadto sa mga kabus. Ang bulawan o plata maghatag og kasiguruhan apan mas maayo ang maayong tambag. Ang kadato ug ang kusog maghatag og pagsalig apan ang kahadlok sa Ginoo maghatag og mas dako pagayod nga pagsalig. Kung may kahadlok ikaw sa Ginoo, wala kanay lain pang gikinahanglan. Mao kini ang hinabang nga imong gikinahanglan. Ang kahadlok sa Ginoo sama sa usa ka malambuon nga tanaman sa mga panalangin. Dili na ikaw magkinahanglan og lain pang mas mahimayaon nga kadangpan. Anak, ayaw pag kinabuhi sama sa makalilimos, mas maayo pang mamatay kaysa magpakilimos. Kung nagsalig ikaw sa usa ka tawo alang sa imong pagkaon, buhi ka apan wala magpakabuhi. Gibulingan mo ang imong kaugalingon pinaagi sa pagdawat sa pagkaon gikan sa laing tawo. Apan ang taong but-an ug may kahibalo maglikay gayud niini. Ang usa ka walay ulaw nga tawo makahimo sa pagpakilimos nga daw tamis apan adunay nagadilaad diha sa sulod niya.